Pagpangawan sa usa ka motorsiklo sa may Salinas Drive, Barangay Lahong, Cebu City, nahulikam. Nahitabo ang insidente pasado alas 10 sa gabi ni atong Biyernes sa usa ka parking lot kilid sa coffee stall. Makita sa CCTV video nga gi-upload ni CJ Perpetua. Kadunay usa ka lalaki nga naniid sa motorsiklos biktima. Pipila ka minuto ang milabay kalit kining nisulon sa parking lot. Dayon miikya sakay ang ikawat nga motor. Nahibulong na lang si Perpetua kung giun sa pagpaandar sa suspect. Ayang motorsiklo bisan pa man gilak niya kini pinaagi sa pagpost sa social media usab adunay may pahibaw kaniya sa nahitabo siyang motorsiklo. Dinhina na recover ang iyang motor sa may barangay Kanduman, Mantawi City. Nagtuo si Perpetua nga mitugan sa naimutangan si motorsiklo kakonsabo ra usab sa kawatan. Padayon nakigalayon ang biktima sa mga otoridad pagsikop sa responsable sa maong pagpangawat, dubling pag-amping sa mga motor o pagsiguro sa lugar nga giparkingan ang pahinumdom kanunay sa kapulisan sa mga motor riders.